Hello mga kabaang, kining kantahang akong kantahon, ako ning pinuod sa mga sawang nagsalikway, silang ba na ako sama na ko gisalikway ko sa akong asawa. Diara akong pinuod nimo. Sa unang adlaw sa atong kaminyoon, pero mitang malipayon, kay permiti kang hagwaon, o kanunay tikaw nga gakos-gakuson. Nahinumdum ka pa ba ni atong naguban patang duha, pero mikit ang maginapsanay, ug naang punta ang sobrang kalipay uban sa atong mga anak. Apan kalit kang nausab, kay ang gugma mo nilubad sa gamay ra nga hinungdan. Unya ako gikasilagan mo, pasaluha ko tinangga ko, pasaluha kung napasakitan ti ka. Ayaw ko isalikway, intaon maluoy ka, pasaluha pinanggagyapan ti ka. Gihando mo pa ba ang matamis nga kaagita, ang kalipay risaw antang duha, ang gugma nga gipanumpaanta. Nahinumdum ka pa ba sa mga sada nga kitang duha makinunungay, sa kamugaway o kalisod, sa kasakit o kalipay. Apan kalit kang nausab, kay ang gugma mo nilubad sa gamay ra nga hinungdan. Unya ako gikasilagan mo, pasaluha ko pinangga ko, pasaluha kung napasakitan ti ka. Ayaw ko gisalikway, intaon maluoy ka, pasaluha gigugma gyapon ti ka. Pasaluha ko pinangga ko, pasaluha kagyapon ang gigugma ko. Bisan pa ikaw yapon ang ipangita, ning kasing-kasing ko kanimo na bangga, ug walay laing makapuli nimo ning kasing-kasing ko.
pinangga ko. Pasaylua ko pinangga ko. Pasaylua kung napasakitan ti ka. Ayaw kong isalikway, intaon maluoy ka. Pasaylua ikaw gyapon ang gigugma ko. Pasaylua ka pinangga ko. Pasaylua higugma gyapon ti ka. Okay, mo ta kong pinungod sa mga asawang nagsalikway silang bana og sa tatos ng tanaw ning video. Salamat dan sa tanaw. God bless always sa atong salamat sa Dios. Nagbuhin ta ko to. Bye bye.